Murag seryoso gini ang problema ni Sarah, no? Kay actually naka-dorm pod ko before. I don't know with you. Have you tried nga nag-dorm or boarding house? Uncle diri. Ay, yes, tapad rin sa DXMU, no? Yes. Kanang, imon ba ning na-experience? Kuan, ako lang mga Nagikawatan ka? classmate, luoy ka ayo. So, wala gitawat diya sa imong boarding house. Maybe because ang imong room is not Ako raman isa sa kong room. okay, that's the kuan. That's the advantage. Oo. In my case, nakatry gyud ko og Katleya nga dorm. Oo, sa Katleya nga dorm. So, yeah, I hope nga wala na naga-exist karon ha. Kay ga-exist siya during our naaday gyud gihapon. Ga-exist siya during our time nga manglaba mi may gani kayo ko mga tsada nga mga sanina no. Pero ako mga kauban nga mga branded og mga Haloy. kanang outfit oo nga pina-effort na kay nga pagpalit sa mga malls sa tawag ani mawalaan gyud pagbalik gikan sa klase wagtang ang ilahang even underwear. Grabe basta ng underwear. Yes, even underwears. So this time ato ning hatagan og pagtagad. Daghan tag mga live viewers, salamat kay for joining us. Kay very relevant ang atong topic about kawat-kawat sa boarding house. Ilabi na sa atong mga estudyante nga naa diri sa CMU and for Sarah who is also a student nato diri sa Central Mindanao University. So unsay angay nga buhaton ni Sarah Attorney Gretel? So, under aning problema ni Sarah Ate Elch, no? Based sa atong revised penal code, specifically sa atong article 308 of RPC, theft gid ni siya or pagkawat Pagpangawat. o pagpangawat. So there is theft if there is a personal property. Tapos gikuha ang imong personal property without your consent. Correct. And there is intent to gain. Mm-mm. So naagyoy motibo nga mangawat gid siya gyud kay iyang kuhaon gid ang katong property sa isa ka tawo. And under anino sa kaso ni Sarah, ang gipang pangawat kay ang mga personal properties, iyang mga snack, iyang food, iyang school supplies. Yeah, or- Niabot na sa punto nga ang iyahang monthly allowance na. Yes. Oo. So mao na siya nga nag-aggravate na gid og ayo kay murag somehow na tolerate man niya kay kung naay mawala di man pud siya magkuan bali-bali. So mao na to nga nagsalig pud ang nangawat. Yeah. So klaro gid kayo nga wala gi permission no ni Sarah ning og naagi intent to gain kay syempre gikuha man gid ang iyang property without her consent. So importante kay nga mabalaan sa atong mga tigpaminaw Ate Elch no nga ang theft wala ni siya required nga amount. Correct. So bisag ballpen pa na siya. Bisag unsa pa na kabaratohon basta kay pagpangawat. Oo, kung tinud-on jud maigo gyud Ate Elch. Correct. So kanang just like what I've said Ate Elch no nga wala gyud siya kanang threshold sa amount. Kunya magdepende pod ang kadako sa imuhang gikawat sa silot. So karon most likely kay na amend naman ang ato ang penalty sa atong revised penal code under RA 10951. Oo. So ang amount sa for instance ang gikawat kay 5,000 pesos. Kaya wala man niya gi-mention ni Sarah no kung pila. Most likely basig niabot na og 5,000 or less. Ang punishment niya ana ate for imprisonment is 1 month to 6 months. Oh, that's the minimum no? Minimum jud na siya ate unya ang pinaka taas gid nato is 4.4 million or above which is reclusion perpetua or 20 years to 40 years of imprisonment.